dili siguro na problema sa divorce. Problema tayo na sa tao nga serial marrier, no? Tao ka na. Kaya na mag-ilis-ilis, no? May diborsyo o wala, kanang tawhana, maminyo ginagdaghan, no? So it's not divorce that will cause that, no? Ikaduha, kung as I've told, no, the people from the religious and the conservative groups, no, trust in your power, no. Para magniingon mo nga wa mo'y power, no, ang inyong Catholic Church, grabe ang power nila, magwali sila, musangyaw sila kung unsa ang angay buhaton sa banaw asawa, no. So if there's a divorce law, then they should ilang double time ang ilang pagsangyaw sa unsay tinuan nila about marriage and divorce, di ba? Whether na ay divorce o what, you know, there will always be abuse. No? Divorce will just provide a remedy to failed marriages. No? Dili siya mo i-cause sa kanang tao nga maminiog lain-lain o maminiog daghan. No? Matod pa nila nga na naman tayo annulment, na naman tayo legal separation, na naman existing laws ko no nga og di na happy ang magtiayon, magpaano na lang, di lang kinahanglan magpa-divorce pa. Ang comment ni Wani Congressman. Sa ako lang gibalik-balik kaganiha, no? Annulment may man na, no? But the grounds are limited, no? Dili tanan mo fall under the ground psychological incapacity, no, at the time of marriage. So katong asawa nga gikulata kada adlaw, gimartilyo pa sa bana, no? Wa man niya ma-prove nga existing ang psychological incapacity at the time of the marriage, then wala gi-grant sa korte ang annulment, no? Kaduha, legal separation di man na complete relief, no? Ang sulti sa legal separation, sige, pwede mo magbuwag physically, okay? But kamong duha, minyog gihapon mo sa usag-usa, ug dili mo pwede mo minyog og lain. So kung saan man tong mga nagbuwag na, unya doon na nay lain, malipayon na ang ilang kuyog sa ikaduha, no? Doon na sila yung mga anak. Dili maligal ang ilang panag-uban, ug dili legitimate ang ilang mga anak, tungod kay wa man tay divorce. Unya lain pa ilang argumento base sa nalatid sa Biblia, ang magtiayon nga nahiusa sa mata sa Dios pinagi sa seremonya sa kasal, dili gyud na siya angay buwagon pa. Unya wa ba ka nabalak ka Congressman nga kini mga religious I'll just add, unya na first kana no, kanang whom God has joined together let no man put asunder, kat kunong gibugkos sa Ginoo, dili buwagon sa tao. Una, dili man tanan mutuo ana, no? There are those who have no religion. So do we pass laws only to favor a certain religious belief? No? Ikaduha, ako Katoliko man ko. Nituo ko ana, pero nituo sa ko nga adunay mga kaminyoon nga dili ang Ginoo mo'y nagbugkos. No? Mayong kang ano man, di ba all powerful ang Ginoo? Dili. All powerful ang Ginoo, pero gihatagan man tiniyag free will. No? So kung doon na siya gusto ibugkos nato, no? Pero tungod sa atong free will, wa man ta mo sunod sa iyang will, no? Si Adan ug si Eva bitaw, di ba? Free man sila, daman sila gihatagan man sila free will, no? So I believe that not all marriages ang Ginoo mo'y nagbugkos. Kay di kung tuo nga kanang usa ka asawa nga gikulata kada adlaw sa bana, di na kung tuo nga ang Ginoo mo'y nagbugkos niya, ana. Okay? Murag, it's very cruel, no? Nga buhaton sa Ginoo. No? So, ang akong message nila is simple. Kung di sila gusto og diborsyo, then don't get divorced. Okay? But dili sila ang magbuot sa uban nga dili angay ang diborsyo para sa uban. If they are in happy marriages, congratulations. I'm happy for them. But there are others who are not as lucky as Dr. Buliser and the rest of the conservative groups, no, leaders, no. Unya kung
if they are afraid that divorce would ruin their marriages, my answer to that is they have deeper problems, no, than divorce. Dili divorce yung makaguba sa ilang kaminyoon. Isip usa ka kongresista, isip usa ka magbabalaod nga magda sa tingog sa imong konstituente sa imong distrito ngadto sa kongreso, imo bang gikonsulta congressman ang imo mga konstituent sa imong district pabor basta usupak sa maong balaod nun? Tibaw ka, when you're elected, no, pirmi man ka kuyog sa inyong sa imong constituents, no, maminaw ka sa pulso, no. Mao na akong basa sa pulso sa akong distrito, no. Of course I cannot ask everyone, no, for mamanggani nga gihimo ng representante, no, kay di man mahimo ng pangutan-on nimong tanan tawo kada dunay butasyon o dunay balaod nun nga butahan, no. So I am confident, as shown by surveys, as evidence, that this is the pulse of the people and the time for divorce is now. Ako lang take advantage ang kahigayonan, pwede mo tubag ka, pwede ra pog dili. Ni kusog mo ang chismis nga tinuod ba mo dagang ka governor sa 2025? Chismis, no. di lang ko mo tubag og chismis. Daghang salamat sa imong pangutana, no. Salamat sir.